Jakang adlaw day guys, nagkilaw mi og kanang bulinaw. Amo na nagikuan guys, bukod ni Joshua. Jakari pod sabon kaya nakapresko pa kadyo. Karon guys, maghiwa ko og panakot. Ang puong kadyo kuan guys na kamatis. Dali daghang ilahang kaugalingon nga limonsito na kuno didto sa ilahang ubos. Ang daghana ka guys na tambos tilaok na naghiwaos. Karon maghiwa ta dani. Bago pa din na maghimlog na rin kuhan guys, bulinaw, may kuhag bukog. Kaya karong hanotoy nagkaon. Uy, bugi magilahang kamatis. Samaw dari guys, kay kuhan mo da, bintana. Kaya manghinlog pa kuhan dyan, ini kumandari. Hinlog ko CR ni Ate Janet. Ito sa dyan kwarto. Nato rin minato gabi sa kwarto guys, pati dyan eh, kinitanan. Sulabi pag aircon. Manang hanutoy ka tutug na mo. Kami ka sa kwarto mo, pati dyan eh, kaya nakag space. Hi te, Janet, good morning. Dati nag-committee, nagkilaw ni Bolinaw. Magsabaw po. Unja, luya. Pakpak tag luya guys. Happy Sunday dahil natong tanan guys. Kilaw siya taron og simba dahil dari guys. Di ko makasimba kay okay dang kuan pang simbahay. Lisod pag musimba ta mag-short pakasa tagsamot. Diyan nagchinila siya pag nag-arhi. Nagbidog-bidog dyan ko dang pangandam pang simbahay. Sunod na po guys. Maka kuhan, karong pista pohon. Kuti man din yung kuhan kuha agbukog kay gagmay. Cute. Nangaan may kuhan gabi guys, nangaan may balot. Tuminig palit sa tudapit. Lami ka doon balot taris kuhan guys, lami po presyo. Pero okay ra at least na nga happy me o gusto. Ha? Ano yun? Ano ito? Manhag iring kasi mahus isda. It's time to hiwa-hiwa. Cute ang sibuyas. Si Ate Ruby dahil dari mag-mori din sila Ate Ruby guys. Puhon o kapitag pista kasi dahil palutoon ni Ate Janet. Eh, madu mo po tumunuto. Aray ah, kapit. Ay, itakutsilyo. Hindi ba ka nalampon mo?
Asa glubit eh. Bakasan buka. Nga diyan ang feeling na. Agkudkuran. Kamulag siya siyo, pero oy. Ikaw eh. Magani Magkudkod. siyo. Nalaglag ko sa isa. Siyo, kiramuti. Yung tingog ko sige ko pinana. Yun na. Alam mo yan, sila ang anong sito eh na. Ang puong kadyo. Sama sa tag-ija. Si ate. Bitaw natin. Ka nagkwante, lonsito. Ate Janet. Gasa na tadaan. Kung dyan namin nga ito. Ate, kaso naman daan. May na ba na yung maong juice? Tampos ubo. Aray ah. Okay guys. Tapos din sa ano. Mabitaw irin muot. Tayo magkuhan ko glubi magkagit. Dahil silahan kuan guys. Kudkuran kay araka hanutoy ka do habog borgiro. Leras among ah. Dahil kus gawas nagkud. Oh te! Oh! Asa ito, ma? Si Mayor. Nice, ilang kudkuran, Yor? Ilang kudkuran, nice. Hanutoy ka, Jo. Hait nga, hait, anjak taas. Bitaw! Puhala, nag-enjoy, Yor. Lagi awa. Namuot ko di ko kamu pus kudkuran guys na. Ning habog kog samot. Pino ra bag-agi. Dako dari nagkudkud kay daghan pa may kuan dari hipuson. Dari ko kay hanutoy kudkuran. Gato ka pang isang at. Sagdira man ang background guys kay yana may kaadyo ka focus ka nito. Niti kong kudkud. Lami ka dukudkuran kay ligon. Paano naman good to tay? Aw, kajungit na. Yan ang kumutan og tuno. Ag kinilaw. Mao nang nagkudkud. First time ko makatilaw iyan guys. Kinilaw nga. Ikaw nagtuno. Bulinaw nga. Aga mong bulinaw. Ito siya kay di man ko nagtuno. Kaya first time ko makatilaw dari. Na uli-ulian na jagahan kuan guys. Mga pangos na kariray. Arang ka. Kuan ka do. Pajuk. Karindas tiil. May pasulabi yor. Baka naman yor. I-try ilang kudkuran ron. Yor, basig mo rin mong destiny. Tingag-tingag ra ba? Agaan ko magkagod og lubi guys. Kanang kalapitong dake. Sobra rapos ka dake ag lubi ba? Di magkem-kem. Bisong asa ni abot ko kagod guys, bisong asa.
Nice lang kudkuran yor. Ano sa'yo manggingan? Sanina. Sanina. Tarato. Taka ate. Proud ka na dyan naman lagi karon. Nice lang kudkuran no. Wala dyan ikaw Wala, nagiginjo. Pwede man eh, kabajuan. Pwede ba hakjuran? Mama. Hait pagwilain. Mama, oras injo. Murag hait si Tajo injo. Kan kuno yor, tunuan kuno ag Tuan kinilaw. ginilaw. First time lagi na magkatuwag tunuan ag kanang nay linaw. Taw. First time na matilawan. Diretso rin mo tayo. Picture mo tayo, ag kamo nadugay may kay kuan magbukog. Ginaw? Ang hanutoy ang kain. Puti ng bulinaw. Hot doning lubi. Te! Hot doning sa kabuok? Ha? Tagbok ka gudi ay. Muangay, magkakuha yung kudkurante. Wapo man. Lingkuranan. Kamusta ang tulog mo, ma'am? Arang na ngay ajat. Gijin. Lami akadugtog na mo, tiyoy. Ano to'y karong kwarto nga Janet? Sabud. Nagataw galay ko gabi. Ito skoan. Sabi itong isagpag mong bilahan. Nagawat ako. Sindahan tong laway. Sangra. Pahid ba, pahid? Gatogo na kadadto. Dis, aka ka nag-date gahapong na. Grabing kapuja mo sa mong lawas. Puja. Iwat tayo sa jo. Kuan ko maligo. Alasit ko. Mo, di siya yung kagligo ron. Kuan ba? Hindi na ako maligo kay sumini. Hinlo pa. Useless rag. Ligo di ay. Useless rag ang daw ni asuhan dari. Ba gajid. Ikaw mga puti ra ba na? Wa nagyapag daw na diha kana asuhan ra man. Agas na diha. Diyan ko maglaba. Wa na sa nina. Laban na. Dugdi pa ni maintan dani, maintan na ba ni inja? Tunana ni. Plangana. Di aplang ka na. Ha, Huwam na lagi sa ating ko. Naringaw nga yan dani. sexy mo po. Purag ako, tiya, ganahan. Isa na raman. Exercise. Gwapo bitaw te. Di huwoy ba? Di huwoy. Kay ara ka habag. Murag ako. Ang sayor. Mabaho. Ulit to kasagaran. Kay kuong. So ano? Di lagi mauga. Bisa pagdawnihan nimo dito kay kuan. Di mauga. Okay ra imong igawas, pero asa pud igawas atos Coca-Cola. Irag-irag ko gamay. Irag at kay. Kasi magpakod ko diha guys. Kaya dahil kung diha kudkulan nga ra ka hanutoy. Kausik-usik na. Hello guys, diyan nagamo ang kinilaw nga gitunuan. First time na makatilaw. Dala pa mong sinabaw.
Among baby, bagong ligo, kay mo simba. Binaw. Diyan, mamahaw dito ninyo, guys. Ay, may kaso, guys, na. Diyan, man mo sidaan gabi, eh. Sinugbang bangus. Mga taong panahon mo, plato, be. Asa yun? Ako, baka ito na pasasulabi. Si ate. Mamahaw ta, guys, mga unta. Hi ka, mamita, be. Ginagtag man. Hi ka, dali. Good morning. Ginagtag ang bibi, bago rabang ligo. Ay, kuno na mo siya. Ginagtag. Say hi. Si Ijahang mamita. Mamita de ay. Mamita, ate Janet.